Hello mga people, mga human being tips and tweaks na karon! Katuning ako ang giriban nga medyo na damage ang buhok niya. Ako ni siyang gibidyuhan dito karon ako na po siyang gipa-highlights kay aron mag-lighter ni ang buhok. Kaya ayang buhok man gud medyo nangit-ngit ni gamay, ganahan man siya muhayag mo nang ato ning gibutangan og blend me nga pang-highlights ang developer ani para di madaot 3% kay ug ato ning gamitan og 6% og 9% madaot jud ang buhok. Muna siya nga i-control ang mga medisina nga atong panggamiton para dili mga daot ning buhok. Samaan na niya nga medyo dami sa kayong buhok niya. Gibutangan na po og highlights no, pero gikan ni siya gibuna cure kay aron maulian jud ang buhok para magwapa niya. Kung padulong ko mabanlaw ko pagkahuman ako ani og retouch iyang highlights okay in color na raba. Karon gabanlaw ko sa iyang buhok. Ingani magbanlaw og highlights dili dungano na to og banlaw. Tagsa-tagsaon gid siya kay para dili bitaw madutlan ni dili mo tapot aning uban nga color kay gimugong isang duritsoon nga gikuluran kakabiring white hair ko ani niya, so dapat tarungon jud og banlaw kuhaon sa na nimo mga medisina nga gi-highlights para dili jud siya madaot ang buhok. Ngana siya ang atong banlaw jud nga mga technique para dili siya nga unsa niyang buhok kay kadi ba mga customer mag-uol ba ning madaot atong buhok kay ang pasangin lang ang mga hairstylist ba jud dapat lang jud kay ikaw may trabaho so maningkamot ka nga ayuhon nimo na imong trabaho. Mana jud kog banlaw siyang buhok niya mo ni tanawa ganina di ba wala siya maunsa no, wala siya na brittle kay mailhan magyud na ang buhok o mabrittle bisan pagbasa sa gibutang highlights so dili gyud siya makadaot labi na gyud ang Schwarzkopf product atong gamiton never gyud na siya nga magbrittle ang buhok basta kay kamao lang jud ka ang procedure o unsaon ang mga trabaho para dili gyud madaot ang ato ang customer. Unang gwapag ni si ma'am nga tagalaing planeta. Lain-lain ni siya planeta, lain-lain ni siya kalibutan, lain-lain sa asam ni siyang pakulor kay dipindi mag-asa siya destinasyon na buta karong panahon na mo nang ingana iyang buhok. Mo ni resulta sa ako ang gikuluran ang tabiring white hair nga pagkahuman nag highlights ta nya mo ni ang buhok katong medyo na damage sa una, gwapa na kaayo karon di ba? O gi-highlight siya nya wa siya mag-brittle tungod sa atong gipanggamit nga mga product nga Schwarzkopf. Ya gwapa jud kay ang buhok. Sa tanang nagtanaw din sa ako ang YouTube channel Miss Human Being, please subscribe, like and share and comment below. Daghang kay salamat sa pagtan-aw. Sunod atong kita-kita. Bye.